ni-start akong uban 34. Siguro kung mag-edad ko og 45, puti na ni tanan akong buhok. Hello. Hapon karon. Tungod kay daghan na kaayo kog uban, nagpakuha kog uban sa akong mama Liling. Nara akong mama Liling. Nara ba ni siya kanang unsa ganina ma? Nara ba ni siya iyahang vlog Mama Liling. Hello Mama Liling. Nya ko gikuhaan og uban, daghan na kay kog uban guys. Sa murag nagpakita na jud ba. Nya akong mama mura lagi kag ng lipstick mo. Red imong lips. Buyag. Buyag. Kasaba gud nila. Sabaan nila Nami diri karon sa luyo sa among balay. Nya ganiha daghan kay kog uban nga inibot daghan na kaayo. Ganiha ako rang usa nag-ibot. Kana ganing nakasuway mo ana nga naamoy sa amin. Nya kamoy mag-ibot-ibot. Mao na akong gibuhat ganiha mura tag malibat. Niduol akong mama. Niingon siya, unsa man dili ka pakuha ni ana ko nga nalingaw pa man ko. Karon iyan ako giibtan daghanan na lang kog uban daghang uban na sinang bandin tiguwang na sinang bandin. Himo tag ungo ani. Ana. Hello. Kung Mama Liling. Di man gud mahibawan. Tigulang na kuno siya, di man gud mahibawan. Wala akong mama. Ako tatanonoy tuwa sa sud. Naghigda. Nagpakuha ko og uban. Ganahan man ko kanang ibtan og uban kay mawagtang ang katul. Mutubo jud di ining uban no nya. Kanang katul iyang tinubuan. Tara kong mama. Ya kana iyang buhok ba kay ako ba yan nagitina. Nya brown ang color. Nya na ni brown. Nya wa jud ni no. Look at the top of his head. Ngano ka ana? Ni brown siya, nya ni puti. O kasabot sa akong gitina, ngano to? Sa may ato istoryahan oy. Hapon karon. Istorya bahin sa imo diri kentang lakdaw na sad ko. Wala na sad ko'y trabaho. 1 week ko walay trabaho. Nya na ako diri sa balay. Balik ko ini ka Monday na sad. Nanasad ko diri 1 week sa balay. Nya kay kuan bawal pa mo duty.
Nya Pwede na mas karon atiman sa ko sa akong mga anak, akong tata Nonoy kay dili siya ka barog ug tarong, matumbas siya. Di siya ka lihok nga siya lang, kinahanglan nga i-guide nimo. sana na sila kay naman. Nauna siya. Karon kuha kog uban sa akong mama. Akong naong. Taas naman akong buhok. Magpaputol uta akong buhok. Sus, si Carmel Sky, akong anak nga ikatulo. Dili man musugot. Dili siya ganahan nga short hair ko. Ako unta gusto ipaputol na ni-start akong uban 34. Siguro kung mag-edad ko og 45, puti na ni tanan akong buhok. Tinud-anay na jud ni kang mamaliling ba? Kaya mura na kog aswang. So mao na to guys, ilig 45 years old na ko. Kuan na jud ko ani. Puhon murag puti na jud akong buhok ani, kay ang akong buhok dali ra kaayo mo itom. Mo puti. Kinahanglan ako magtina ani, kita na jung ebidensya. Tatanungin din ano din. So mao na to guys. Kamo guys, pila inyong edad nga nag-start og puti inyong buhok? Start og kaputi inyong buhok. Sudli ako bigyan. Ang ako guys 34. Karon daghan na jud. Daghan nag-advise na ako nga kuan kuno kanang dili kuno ibton. Pero murag man kana gani inig ibot. Kana bang ganahan kayo ko basta ibton akong buhok. Ang uban na si Mama Liling naning kaayo nga nag-ibot. Hello Mama Liling. Ma, gawas diri dapit ma. Para Mama Liling. Init kay sa nga tanan. Ako diri. Init kaayo. Ya ko gikuag uban. So mao to. Kana tag-anan niyo pila edad ako mama. Tag-ana pila edad sa akong mama.